Usa ka van nga dunay kargang smuggled cigarettes ang nadisgrasya atol sa gipaygayong hot pursuit operation sa General Santos City. Samtang SUV nga convoy sa van nga dunay say kargang smuggled cigarettes o gigukod sab sa kapulisan naharang. Upat ka mga sakay niini arestado. Lakip niini ang usa ka pulis ug usa ka miyembro sa Philippine Coast Guard. Ani ang report. Nagkatag na sa kalsada kining mga sigarilyo human nabangga sa punuan sa kahoy kining puti nga van sa Diversion Road sa Barangay Sinawal, General Santos City pasado alas 2 sa kadlawon kaganina. Gumikan sab sa impact, ilabihan kaguba ang unahan og likod nga bahin sa sakyanan human natumbahan og punuan sa kahoy. Matud sa General Santos City Police, nahitabo kini human nagpahigayon og hot pursuit operation ang kapulisan. Wala matud pa mihunong ang maong van diyang miabot sa 2nd Mobile Force Company checkpoint sa Sarangani. Gani, hapit pa niini nabanggaan ang usa ka pulis nga nag-duty sa mong lugar. Busa naalarma sila. Duna say convoy ang maong van nga usa ka itom nga SUV nga misutoy sab og padagan. Busa gigukod kini sa kapulisan. Nasayra na lang nga nadisgrasya na ang puti nga van ug wala na ang driver. Ginapangitan na kini sa otoridad. Samtang dalisab naharang sa kapulisan ang itom nga SUV sa mong lugar sab. Nasayrang dunasay mga kinargang smuggled cigarettes ang maong SUV. Nadakpan ang upat ka mga sakay niini kung asa ang usa niini usa ka lalaking police staff sergeant nga na-assign sa South Cotabato. Samtang ang usa ka lalaki miyembro sa Philippine Coast Guard nga na-assign sa Gensan. Samtang ang laing duha 43 anyos nga lalaking taga South Cotabato ug 21 anyos nga lalaking taga Palimbang, Sultan Kudarat. Balog na ang maong mga dinakpan ug ipaubos na sa inquest proceedings. Ginasulayan pa sa GMA Original TV1 Mindanao nga makuhaan sila og pahayag. Samtang ginasuta pasab ang kinatibukang kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo. Nagpadayon pa ang investigasyon sa otoridad. Dako to salamat sa atong kapulisan nga nagtrabaho ato para mahinto o matagtag message sa atong mga kapulisan nga dili gyud ta mo involved anang transporting of smuggled goods. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.